pinangga kong nasud, Pilipinas. Sa kinabuhi, daghang mga tao ang atong maila-ila, mga silingan, kaeskwela, mga barkada, katrabaho ug daghan pang uban. Ang uban inila sa kabilingban, apan ang kadaghanan mga yano lamang. Sa kinabuhi, daghang mga tao ang atong ikahibalan ug mahimamat sa unahan. Ang uban mulabay lamang, adunay pipila nga magdugay sa atong kiliran. Sa kinabuhi, may mga nilalang nga magpabag-o sa dagan sa atong pagkatao. Dunay uban nga mopasakit kanato o naapoy muagag aron kita madasig sa matag adlaw nga atong ikahibalan. Mahal ko, nasayod kita nga walay kasiguraduhan ang kanato nga naghulat. Sama sa uban nga nangagi, mulabay lang ako sa imong kinabuhi, sa madugay, sa madali. Mubuhi ra kita sa taliwala og makalimtan mo ra ako sa sayon nga paagi. Apan timan ipinangga ko, dili makawang ang gugma nga gisaw-an tang duha sa gihatag sa panahon. Tipigan ko kining tanan ug isipon kong bahandi ning akong kasing-kasing. Ang imong gugma ang nagsilbing iwag ug kusog sa mga panahon nga nalupog ako sa tumang kasakit. Og karon nga nanumbalik na ang kahayag sa akong kinabuhi, og samtang may panahon pa nga kini akong malitok. Tuguti ako sa pag-ingon, salamat mahal ko nga niabot ka sa akong kinabuhi. Dili ko ikaw hikalimtan, kay ang gugma mo nagpabiling buhi ning akong dughan pinangga ko. Idol Ludi, may hapon ka natong tanan. Please subscribe and like my YouTube channel, Idol Ludi. Thank you.